Dinhi sa Sugbo, nag-shoot na usab ang Inday Will Always Love You kun iwali nga matapos na sulod sa duha ka semana. Mapasalamaton ang tibuok cast sa maong teleserye sa kainit sa pagsunod sa mga Sugbuanon sa ilang serye. Ani ang report. Gibuksan ug tapuson dinhi sa Sugbo ang primetime show nga Inday Will Always Love You. Ang Sugbuanong aktres ug usa sa bida nga si Manilyn Reynes nga nagdala sa papel ni Marta. Mapasalamaton sa paghangop sa mga Sugbuanon sa ilang serye. Samtang si Barbie Forteza nga nagdala sa papel ni Happy Lou, mihulagway nga nung dinhi sa Sugbo gibuksan ug tapuson ang iwali. Usa niini ang gipakita sa cast nga mga maayong hiyas o gawi sa mga Sugbuanon. Oo, kaayo. Thankful kaayo mi. We are very grateful nga gipadayon mi ninyo sa inyong mga kasing-kasing, sa inyong mga bay. Nakakatuwa kasi kung saan kami nagsimula, dito rin kami nagtapos. At ito ay ang Cebu, kaya mula simula hanggang sa huli, Cebu pa rin talaga ang puso ng programa namin. Samtang daghan pag-atangan ang mga tumatanaw sa nakabiling duha ka semana sa Inday Will Always Love You. Yes, last 2 weeks na namin and kailangan nilang i-expect yung mga matitinding pasabog of course. Kung matutuloy ba ang kasal, kung may mga pipigil ba, kung happy ending ba. Kahit na marami naging problema yung family ko as Philip Fuentes, siyempre in the end, mananaig pa rin ang kabutihan. Ang Inday Will Always Love You, usa ka produksyon, ubos sa GMA News and Public Affairs sa Kapuso Network.